Hello guys, may buntag hinanan ta guys. Pa kuan na po ta guys, pa bukid na po ta guys. Namiron diri sa bukid guys. Kaya nagsubay mi sa mga mangustin diri guys. Diri sa bukid guys. Para mo mangustin guys oh. Para guys mangustin na mo guys. Dapat akong asawa diri guys. Para guys oh. Minduha ron diri guys. Subay mi sa mga tanom guys. Para guys oh. Gustin. Diri na po sa kuan guys, nangka guys, yung hatag nangka guys. Itong gulayon guys. Sala bilin guys. Tara guys, oh nangka. Yan po nanguha diri nangka guys. Isa na lang bilin. Isa na lang kabuk na bilin guys. Wala lang na isa. Yan natin magulay ani guys, sa kabuk guys. Oh, ara guys. Hatag diri, kuan guys. Nangka Tara guys. guys. Wala na isa na bilin. Kuya, ano? Iba talaga guys. Tuming gulayon. Ano po nang gataan guys, hindi ka nagataan guys. Oh, ara guys, nangka. Ano isa? Oh, na po na isa oh. Nangka. Ano isa bilin oh. Biya bang bi. Ay kay kagunit tara guys, oh nangka guys. Ara guys. Ato ning kataan ng nangka guys. Manguha tag nangka. Natin magulay ba? Wala isa na bilin oh. Oh, na isa na bigin. Ipangawat na pong uban. Pangawat na po rin mga tanom ng muli guys. Pati po ang kuan guys. Pati po ang nangka, kawat po doon. Sana rin nabilin. Kana Mangustin guys. Tara guys, oh, mangustin guys. Oh. harvest. Hilaw pa guys. Tara. Oh, hilaw pa. Harvest lang tana ro. Ano silang manoy kay talagaan ko. Ito oh. Ang kuan gani kapunuan guys, isa, duha, Unom. upat. Unom kapunuan ni guys. Ang gustinom ng bukid guys. Oh, naghihinog na guys. Oh. Dito yung kaya kong kuha. Tara guys. Hinog. Kay madaginot. Ginot ba? You're so beautiful. Okay guys, thank you for watching guys.